Hello, hello! Para sa mga lalaki nga dali ra mabikil ug gamay nga butang himuong big deal. Hinumdumi ninyo pirmi na ang pagbasol naa permi sa ulahi. Daghay mga batan-on or bisan hingkod na na lalaki, dali ra kaayo mabikil ug masuko kini. Pareho anang igo ra sila hilabyi. Unya ni tan-aw sa ila na wala sila ganahe. O kanang nag-dirty finger kay unfriendly. Akong ikasulti, labi na sa akong mga estudyante, ayaw na ninyo kini patuli. Pasag timan dili ikaubo sa imo pagkalalaki kung imo na lang pasagdan og dili ang kaisog ipasulabi. Dili worth it na himuon panimong big deal kini. Kay normally, ang krimen wala na planuhi. Kanang sa isa ra ka pamilok, sa isa ra ka suntok, sa isa ra ka putok, adto na ka sa prisuhan naghinuktok. Kay naa ni mga possible charges against you ug dili na ka mapasaylo. Sunod didto na nimo ma-realize og pagbasulan ang tanan. Pero it's too late kay the damage has been done. Ug walay bisan kinsa na gusto mo sulod og prisuhan. Maong ayaw ipasulabi ang imong kaisog. Dili kinahanglan ang imong kaastig ipanhambog para lamang kahadlukan ka ug sa imo maikog. Hinumdumi dili sa kaisog masukod ang imong pagkalalaki. Kung dili giunsa nimo ang imong pamilya pagrespeto o pagmahal pirmi. O giunsa nimo pagpadako ang imong mga anak sa maayong pamaagi. Ug dili sa pagiging siga mauna ang timan-i. Hinumdumi, palayo sa kasamok ug kagubot para dili ikaw ug ang imong pamilya maalaot. So, dili na lang takutob kay ako magluto na pod. Until sa sunod, salamat sa panunood.